and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Unsa? Kinuo ko, nga naman in town. Unsa pagkahitabo O kinsa man ang taong imuntang patyon, ha? Kinsa pa? Si Mr. Martinez. Unsa? Pan nga naman pa? Unsay sa ni Mr. Martinez? Unsa pa, Franco? Unya na lang na magsulti na. Anahauti ka pa. Asa ka presinto sa pulis ka na priso pa? Asa? Di ako sa presinto, Jis. Ngano gibuhat mo man kini pa? Napriso ka na noon. May bawara ka na kung nun sa hinungdan. Ay lang una ron. Anahauti ka pa. Ayun na. Ugma na lang, okay? Curfew na nak. Pero pa... Claire, paminaw. Unsa man lagi hinungdan, nganong hapit ti mo mapatay si Mr. Martinez. Ngano man. Anak, Tugani ko pa. Dili ko mahimutan ko, dili ko nimutuganan sa hinungdan. Ngano man. Di ba, niapas ka man lang kang mama? anak, sorry kayo. Ngano lagi pa. Wa na ko makaantos ako nakita. Usay nakita di mo pa? Giluiban ko sa imong mama Kati. Si Mama Kathy? Gibudhian ko niya. Pa Franco, ngano man. Igon sa dili ko makatuo. Mao ka nang matuod na. O ang kauban ni mama ni Mukati sa paglimbong nako, mao si Mr. Martinez. Ginoo ko. Nak, gusto ko taning ililong lang nimo. Pero di na mahimo. Kinang na mahibaw kas matuod. Nakahimo si Mama Kathy, ana. Oh, nak. Niingon sa dili ko makadawat aning tanan pa. Dili. Claire, magmalikon ka. Pabram ko. Hangyo ko lang nimo, nak. Hangyo ko lang. Unsay mong ihagyo pa. Kung mahimo, ayaw kasi lagi ang imong mamakati. Unsa? Pa, kung tinuod man nga gibudian kang mama, mao pa na imong ihagyo nako. Asa karon ang mabudion kong inahan pa? Asa siya? Uwa sa mauli niya. Wa siya di ulit pa. Tingaling. Tingalig tuwa siya sa iyang laki, kang Mr. Martinez. Claire, anak. Gikasilagan ko siya pa. Claire, Bati si Mama Kathy. Bati siya. Unsa bay? Bay, ngano? Ha? di ba nagkasilag ang akong anak, kang Kati? Oh, nahibaw naman ka siya. Naibaw na ba eh? Bay, di ka makapaabot. Nga malipay ang imong anak sa gibuhat ni Kati. Bayotik. Natural nga bubati o kasilag ang imong anak ang Kati. Huwag ay anak ka malipay nga. Nagbinuang iyang inahan, oy. Nag-inusara lang taon si Claire dito sa bahay. Tungod kay uwaman mo uli si Kati. Wa? Aw, nitipo na to kang Mr. Martinez. Bayotik. Kining, bye. Kalma lang ha. Kalma lang yun. Kinanglan nga magmaligon ka. Taan pa yun ko. Sa diyang, nitrabaho ang imong asawa sa Cristobar. Pagkaduol sa tentasyon. Bayotik. Daghan ko kayo mga lalaki diha nga manood, nga mga barako kayo. Nisugot ko ba tungod sa akong dako kayong pagsalig niya? Pero gipudhian ko niya. Bay, kanang pagbudhi. Wa na magikan sa kaaway. Kung dili, gikan na sa taong imong mahal. Unsa may sa na ako niya ba eh? Ganong iya man gibuhat na ako. Aw, natintal bay. Wa niya hunaw na abay. Nga dako na ang among anak. Daga na ang among anak. Bay Franco,
Ang tao nga musod og bisyo bay, dili nila makita kung unsa ang ilad. Mo yung gibati. Ang kahinam, ang katriling sila gibati. Wa nila huna-huna kung unsa isang putan. Wa nila huna-huna nga magpabilin nga tinaguan ang ilang daotang buhat. Moabot yun ang higayon nga magbutyag ang tanan. Mahimong mulampos ka sa primero. Kaduha, makatulo. Pero dili sa tanang higayon nga mulampos ka. Kini paglimbong, pagluib, pagbudhi. Kung di mo nang gibuhat, bisag unsaon ni mugtago ubay, may sama ka sa tuko. Nga mutingog. O matultulan na noon kung diin ka nagtago. Bayotik. Kung maprisom gani ko, Hmm? kung ikihaman ko ni Mr. Martinez tungod sa akong gibuhat niya, palihog lang taon ko ba palihog kong bantay sa akong anak. Kang Claire, Hindi ko mapriso eh. nakabunog ko ba apit ako siya mapatay. Pero sakpan masabli mo sa ato. Mo nga, huwag kang kapugong sa imong kaugalingon, sa imong nakita. Pero kwartahan si Mr. Martinez ba Siya Rosad no. Ikaw pa'y gibuang, ikaw pa'y mabilanggo. Bayotik, O si Kate, saman, wag yun mo agpas ni mo dire. mao yang gipalabi ba si Mr. Martinez. Banyaga nga way sama. Bay, ang akong anak ba si Claire, gibati kong dakong kabalakan niya ron bay. Bisag giunsa na kog kontak si Mr. Martinez, di na makontak. Oh, Unsa man, di ka mo uli? angay pa ba ko nga muli, Sofia? Kathy, Ano nahitabo na ko ron? May naong pa ba kong ikapakita sa akong anak? Kathy, Pero, mahimo man. Nganon dili. Apan sa pagkakaroon, dili lang una ko mo pauli, Sofia. Kathy, ug si Claire? Labing siguro, nahipaw na sis nahitabo. Labing siguro, nisulti yun ang iyang amahan sa nahitabo. Ug unsay gibati kahas imong anak? Ako nagpahabas Franco, labing siguro, nasukuto na ako. Buang nga gyud ni. Nabungkok gyud mo. Pero, mahimong paugatan ko ni. Ha? Masipot ba pasabot? Ay, ako rin mo diskarte ni kinabuhi na ko. Kathy, Podsan man nga nagalitsi-litsi na akong kinabuhi. Paugat ko! Kathy. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Di gyud ako makontak ang lampingasan kong inahan. Makontak ko lang unta siya. At tuon ko paghasya sa resto bar na iyang gitrabahuan. Pero, curfew na. Tawagad ko pag-usap. Dili ko muhunong sa pagkontak niya. Full charge na imong cellphone. Salamat. Ay, agad sa mananawag na ako. Alo? Si Franco? Ha? Tubag ka? Hello? Franco? Sofia, asa si Kati? Ha? Nakita ni mo si Franco. Ang bebe. Hello? Uy. Ngano nangita ka man ako, ha, Franco? Ngano? Oh, ikaw may nasuko? Tuwag mo ko malipay sa imong gibuhat! Ha? Kadungog ka, Franco? Wa ko malipay sa imong gibuhat? Nakadungog ka? Ha? Wa! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!